350,000 followers on Facebook. Kaya, Thank you. nagijayahan pa nga nakapalo, i-search nyo lang nga po iti Facebook page na, Selena. Selena Joyce po. Anyway, the song is, sige, pagbigyan tayo na kita yung kadwayo niya, asawa niya, or boyfriend niyo, or girlfriends, or kawan na stand. Mabalin na ka, isalay na di sango. Or Sige, future boyfriend. Sige. Istorya nanrik na Maraming salamat sa pumalakpak. Isyan biyaki kaigurotan ay amuyo kan kananda panggapis nanay gahasat da adumanan mas daawya mangyam es layat ko at nalamas unda kayo at maibaga sino'y adi magasing isnan isem yung ay pirmi Janan putno ay pusuyo nan baduyo at pagpakayo tapis yabaan Ayun, Dance for All. Mayatay ililan tradisyonal di pagilian anda kayo nagsakak laylay dagnan Cordillera gayam ko matago tago kayo Amin nga agsala, adati 1,000 na. nan pusok Buwasan na. laylay danten Ada 1,000 na. Isnan tayaw yasinan kan kansyon yo numanday aamas na Uy! kaguntugan talaga ay mainan makaiso nandagatya kinaano Apo Diyos wadanda kayo ulay nusulinak na baiyo inarigdak si besatyo ulay Tagalog ay kananyo ngamlayat ko payat napuno nan baluyo at pagpakayo tapis yabaan mayatay ililan tradisyonal di pagilian anda kayo at naragsakak laylay dagnan Cordillera gayam ko matago tago kayo You may kiss your partners. Takitan tayo na talaga ang agpaiso. nan baluyo at pagpakayo Yes, 1,000. tapis yabaan mayatay ililan tradisyonal di pagilian anda kayo at naragsakak laylay dagnan Cordillera gayam ko matago
Again, maraming salamat po, especially sa buong Kaigurotan. Thank you so much. And happy Adibay Benguet! Thank you. Ladies Ang and- pagpanda kiti nagsala, bagay dito isa ko. Tayo iwaras tayo dyan kwa, tig sa ribo yo, tig 1,000. Okay. Sumangaw kayo dyan, audience. Dawatag man, audience, awantiin bagak ka 1,000 nga pesos. Dawatag man kada kiti audience ka 1,000 nga palakpak para kada kiti nagsala. Alright, sige, thank you so much for dancing. And happy Adibay, everybody. Thank you.